Paluna tagbaka guys. Hantag trabaho guys. Hindi naman ta magreklamo kay ato man ang trabaho. So, ako na to ning banganan ni panguhian sa nila to ning mga natiyar mo sunod ra sa iyang mama nagujud nato. Sabod-sabod ng baka. So, go. Ayan, nagpulos man din eh. What? What naman ang kakakaon. Patikas ang baka mo uli sa iyang kulungan ay. Nge. Best exercise din nato yung baka ba. Ay sitag lakaw-lakaw. Uy, tubig na kaw. Lakaw. So nigana jud atong wifi nga gi atong gi ayo guys kay naputod magadong wire. So na problema ko ato jawa pug ko electrical tape, so nipalit pa ko cal tape din ang gi-fix karon kay naka-live din siya. So gana na jud ang atong live ba. Ay, wait night. Wanay puto-puto. Nagana og pag-ayo ang atong live. Go. So, go. Come over. Come here. Okay. Paunahan tong brag. Hilit kayo guys kay. Pero kung isa nga bakit nasa natong baka nasa layo. Extra! Manay si Extra ang ipakita dito guys. Extra! Hi Extra! Huwag nakabantay sa atong live karon guys. Kaya huwag nilantaw.
Dira naglisod. But, come on, Dira, come here. Go. Go there. Magkuha pa ta sa uban. Ngit-ngit na. I-check po daw hapit ang akong tubig nga gibutan kay basin hurot na. Sana maniwang ko ani nga maagi ba nga mamalhin og baka, mamalhin baka, pasilog baka, palunag baka. Maniwang sana ako kasi nagsawa na ako sa katabaan ko. Super, I'm very fat. Nga! Nga! Ay, hura tagtubig. Ngit-ngit na guys. So, napatay ko ang tulo. Aupat. Pat ka baka. So grabe dyan na hong singo tayo sa very wet. Ito na atong bulkaw. Tawag mo siyang kauban. Sa bude siya ni. So ato running gitali ni atong mga baka sa kugon. Yung baka di man pud ni inog kanang dali gud makabuhi kayo. Di ni sila manungag sa ilang ihuktan mong karan. Imurang pwede lang imong ihukot sa kugon. Tapit sa mga buwak. Ayay. Go. Ali, ari ta. Pagdali ka kay dagan patagwa nun. So dagan-dagan pwede mo dagan. Pwede ka mo dagan. You can run as you can
Grabe ka. Kumukay nagdali. Padagano na lang magbaka. Uy. Halos di na maklaro. It's so very dark na. Go. Come on. Oh, you can run. Go, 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 go. Hurry up. Because you have many companions to need to gate. Put in the cage. Sa grabe English ga. It's so very dark. Marami. I have a lot of cow to ngakuha nun. I don't know how to English. Git or gat. Git, gat. So kinahanglan pa ang ako pang imnon. Oh. Okay, faster. Come on. Wait. I remove your tie. Okay, you can go there. Go. So ngit-ngit na guys. Kailangan ko pang I have 3 cows need to get in the field. So maybe I need to run. But when I run, I know it's got blurry. Ang ngit-ngitan na in taon. Uy. Sobrang tingog ang ubang baka nakabuhi ng mga goro. Wow. The cow is coming. Oh, nakabuhi dyan. Okay, you can go there. Dagan-dagan ang baka. Nakabuhi ang isa ka baka. Go! So, awasan ning ipasud. Basin nuwa katuod. My cow is running. Go, come. Enter the cage. Oh, madagan makani. Where's their tie? Nga! Ay. Wajit katuod. Oh, watch. Nga makita. Come on, come. Here. Uy, pagdali. Taning baka na ho. Uy. Gabiin na. Ito pa uban. I have a lot of cows. I need to get from the field. Oh. Come on. So this cow is so bad. This cow is very bad. So maybe I tie this in this area so that I don't get problem of this. I temporarily tie this in coconut tree. Because I need to hurry up. Halos di na ninyo makita ang dagway sa kangit-ngit.
very far labad ng awang paon agbaka ng uban is so very very far. So di na makita if I cannot see if there is a snake because it's so very dark. I don't have flashlight. OMG. I cannot breathe. And you will never change, oh Lord, forever the same. Jehovah Jireh, you're sublime, my ever need. Hallelujah, Jehovah be the name. Yeah, you're in, and you will never change, oh Lord, forever you're the same. See, like rain and rain, rain. Hallelujah. Halos di na siya na makita ang akong face sa ang live. So I'm still here. I bring the cow and the cage. And you will never change, oh Lord. Forever you're the same. And you will never change, oh Lord. Forever you're the same. So guys, so halos di na makita yung baka ko guys. Nga! Para katong isang baka. Nga! Nawa man. Go, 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 go. Go, inaman to. Come. So halos di na makita tungod sa kangit-ngit guys. Ngit-ngit na kaadyo. So haraka tong ubang baka ay umutong hukot. Nakabuhi. Where she is? No. Ah! Kabujag na yung baka ba? Haraka siya. Nakabuhi. Uy, nakabuhi mo kong baka. Magharaka ito. Let's go.
sa i-check I'm checking my cow here guys. Daan ako sa isa kabaka na ako ga. So halos di na makita ang face sa ang live. Buhay Filipina vlog, don't forget to subscribe. Grabe ga. Sa ara kag isa. Doon na pa jud ko'y duha ka baka na kailangan kong pong kunin. Nandito na isa. So di na halos makita. Kaning isa ka baka na gani. Tas ni gukot. So, kailangan ko tong i-remove. Kailangan kong i-remove yung pisi ni Dja para di siya mo sabud. Agubang baka kaha. Sasa to. Kaya bili na ako ang daan. Touch! Oh my energy. So bye-bye na guys. Magbabay na tayo sa mga viewers nato. Bye-bye guys. Kaya kasi hindi ko na makita at hindi nyo na ako makita. So don't forget to subscribe. Buhay Filipina vlog.